Hello mga ka-listener. Ngayong hapon no. So di na pod. Balik ng goreg pangahoy. Yan. Okay. Puling akong mata. Na falling in love char. Ito mga ka-listeners no, di atari sa lanaw yapon. Dito sa lanaw ug nanadyo koy kauban ron si Upaw da. Yan, pinaging adlaw kay dani trabaho mo tungod kakuyog. So karon balik sa pangahoy dili pita. Ya, kahoy. Mangahoy ta para makalibre og sugnod ba kay mahal kay kahoy jud mga ka-listener bitaw. May dala ng palit og kahoy. Ay ipalit na og kuan mga sardinas no. So sa mga nang ay diha ito yung nag-comment guys, si shout out no sa nag-comment no nga si Jennifer Hira no. Nang tana siya og asa rag part 5 sa mangtas no. So di ata sa lanaw ron. So pasensya kayo Jennifer Hira no kay nagatang yun siya sa part 5 sa mangtas kay siyempre mga bag-o man silang nakapaminaw ba. Para ni sa mga bag-o gyud kining mangtas nga atong i-upload no. Nga atong gibalik ba kay daghang wa ka paminaw. Una sa tanan wa ko ka-upload kay nautdan kog load. Nautdag load. Muna inungdan niya wa ta ka-upload pagka gabi nya naka-ready na antan ako ang kuan ang drama nga ay mapriso ko no. Nahuman na akong edit pero mo lagi ako ka-upload gabi kay gahapon magudhotdan kog load unya wasag ko ka laag gabi kay adto mo ko tig-charge sa balay sa kong amigo no sa laman nung ako ka laag gabi ba muna nga di ko ka-edit basta kuan di ko ka-laag kaya wa man may kurente mga ka-listener. So ang problema ani no kani mahotdag load jud kay maong di jud maka-upload kay wa na may load ano karon nakapaload ta no nakapaload ta mao na maka-upload ta ron. So mo lagi kinahanglan ko magkuan lagi magkugi na gud kanang edit og drama kay buram ko balik ani sa sinugdanan. So di ko mag kugi og edit. Wa mo koy ikapalod. Ako ikapalod kung di ko magkugi edit no. Wa man tay agi. Gamay ra kog na-upload nga drama diri aning Gen Radio ba. So wala ko'y agi kaayo. So way agi wa ko'y masweldo no. Ana mo ginainungdan. Musamot ang kaapiki og load ani. Wa pay ambot lagag makasweldo ba ka kuan ni no. Aning Gen Radio sunod kakarong buwan na. Murag di ko ka-sure kay gamay pa mag-agi. Kuan pa murag $14 pa may natanaw na ko ron. $14 ba? Nya mo sweldo ng YouTube kay kung makaabot mag $100. So ang naa sa aning Gen Radio $14. So di ko masweldoan og dili kaabot $100 mga ka-listener no. So mo na siya problema ron. Wa na ikapalod. Ug wa ikapalod. Way upload sad. So di lang ako ta sa ono ang unya napunta sa magistorya sa kuan sa agoy mapriso ko no. So di lang ako ta sa unsa ang akong istorya ni kay mangahoy pa me. So sa mga kuano nagpaabot sa sumpay ning mangtas no. So paminawan ninyo. Ang miagi hilom nga nagikita ni kanuto si Clark kay may buot kining pakisayran. Si Samantha umigila usab
nabalaka sa wa pagbalik ni Clark. Unya agi kasulti sa duha ang anak ni Kapitan Cardo nga naglungot-lungot kay buot manimahos sa mangtas. Si Father Norman ubali bulhog atong tungura. Didto midiretso sa rest house. Gipasuod siya sa nawahi kay nagtuong naa ang doktor. Nakita niya ang hulagway sa asawa sa doktor ibabaw sa piano. Namo nga siya gyud kuno. Kuno unsay iyang gipasabot, siya ra ang nasayod. Balik sa kumbento, diha pa si Clark og miabot na si Father Norman. Mga kasama, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mangtas. Ug tingali kung sa iyang buhaton ako. Oy, hala. Niya na si Father Norman Brad. Unsa may atong buhaton ini? Unsa man? Tara ko, Father Norman. Salamat, Bulhog. Niya na di ay kapats. Di ba nakita ni mo miabot ko? Mangutan na pagid ka. Oo, no? Ha? Buguagin ako, oy. Buguan ako, bugo. 559, bugo. 559. Karon pa ka mahibaw? Nga bugo ka? Ha? 559. Ingon na magugupads ka ng, basta na mga hitabo ba? Naamag yun na kanang katbang nga numero. Mauna diha. Oo, karon pa dire. Karon pa taong kudre. Ambot ni mo buktuta ka. Ha? Kano sa pamataw na matulid ang utok ni mo? Kalain sa manang matulid ang utok, pads. Oy. Shut up! Hilom! Ha? Kadiyot, may mianhi ba laing tao sa kumbinto? Oy, kikikid sa man, dre. Nangutana gani ko ni mo, may mianhi ba? Gibali na hinul ko ni mo pangutana. Turtugok kinang utuka na. Turtugok? Ala, 558 na, turtugok. Oh! Turtugok! 558. Kalain sa di mo, pads. Oy, turtugok, yun. Nga na malain man ka. Nga tinuod man. Di maday ko ang malain, no. Unsa kayo ng turtugok, dre? Ambot di mo. Kano to? Mabuang ko di mo. Ayaw anang mabuang ka, dre, oy. Kana arabang buang, magubor mo na tanan. Lain kayo ng pari ikaw niya, magubo tanan. Pari ra ba ka? Gago! Buang! Palaguton ki ko ni mo? Ay, laglagot, re. Kumidya ra mong gutong ako. Magkumidya ka, sapsapan ko ng buktot ni mo. Naglagot ako, ha? Naglagot na day ka, dre. Hindi malagi ni mo, eh. Na, masutukan ta magikarab, yabaga ka. Ayaw, taon, dre, oy. Kasabaan ka ni Lord. Hilom! Huwag mo matubag ang akong pangutana, ha? Nahiblad din ako. Pari ra ba ko? Ako pangutana, may lain bang tao kami anhi sa kumbinto? Nganong niya ni mga lama sa tunob dinhi paingon sa sod? Bagod, dre. Tanawa ko na yabaga ka, klaruha ko na nagtanaw. Sigahan ang mata ni mong gabudlat. Budlat kay gagmatang buktuta ka. Grabe sad ni mo, pads, oy. Gibuktot pa ko di mo. Ay, nga, budlatan pa mangyod, Yan o, di tinuod. Usa man to? Murag may tao sa sud. May tao sa son? Ngano, God? May bawaan ko ganing may gipasud ka din, hip. Makita gini mo. Oy! Asa man ka, Dre? Asa ka? Dre! Asa ka, oy? Asa to siya? Ay! Batay. Si Clark magato. Impatsog yung ko ini ron. Labod ra yun ako ini ng way dila.
abli kining bintana din sa silong sa kumbinto. Ug murag may bilukso din eh. Mutambo ko. Unsa man to kasikas nga akong nabati? Kano to? Kano to? Ano, Dre? Ako'y kutasan mo buang ka. Nganong abli ang bintana din sa kong kumbento? Abli, Dre. Ngano, God? Hoy buang! Wa ka magakita. Nga siga og dako ka ng mata nimo. Wala, bitaw no. Aw, kuan. Oo, giablihan din anak ko, Dre, oy. Kay dini na di ko silong, nagpundo ba sa pagpinaabot ni mo. Nga kay alimuot man, God. Maong ako nang gipablihan para makasud ang hangin. Mao na, Dre. Wa ka mamakak. Ako? Mamakak? Liars go to hell baya, Dre. Hilom. Unya. Unsa man tumurag may milokso? Ha? Unsa to? Tubag. Unsa gimurag may milukso, Dre? Oy. Ana. Si Father. Oy. Iring man gud ang nagbugno, oh. Mo na milukso. Nay, tanawa. Pastilan. Abi na ko ka. Makamatikod na yun si Father Norman ako. May gani kay. Doon ay duha ka iring nagbugno. Kinahanglan makapalayo din ko din eh. Kitingalig. May makamatikod na yun dinuuna ko. Uy! Diyos ko! Kuya Wendy, Pastilan. Ikaw magudini, Dabiana. Di pa kuyawan mong kunin mo. Kitaan tabaya ka, Clark. Milokso kas bintana sa kumpinto. Unsa? Dili ko mahimong masayop. Tingog itong Dabiana. Siya tong lanog ayaw may katawa. Oh. Asa ka, Pags? Ato na ko sa Dabiana. Dugay na ko nangita niya. Ay, dool na ko Paakon ko gunay mong liog padira ka. Nihakuhaan yung takas imong kasing-kasing. Kung mo dool ka. Ayaw yung dool. Ayaw dool. Tingnan. Ikaw ba niya mangtas, Dabiana? Kinanti kang ay dool. Animal! Ayaw ko pa ka! Ayaw, Dabiana! Ngano gipasurbo din sa sala si Father Norman Bulog. Ako, kuan, Dr. Mon. Abi man ako naa ka sa sala. Kay miingon ko kaganiha sa among pagikan nga ikan sa barangay Tiaw. Ani ni mo paritsuwa si Father Norman. Mautong... Hilom! Ayaw nagpangatarungan pa. Hangtod ka nusa ka pa man mag-ambing Bulog. Ha? Hangtod ka nusa pa man. Pita. Nganong naibaw man si Dr. Mon? Nga akong gipasod si Father Norman sa sala. Kasi may nagsulti niya. Kay bod nga gis Dr. da. Wa siya sa akong pag-abot kaniya. Gikan nga naghatod kong Father Norman sa kumbinto. Karon, may kalit siya tunga. May gahom ka ni siya. Nang Miguela! Samantha! Mayo! Mayadlaw! Huwag gimitubag.
abli ng ilang bahay, pero huwag mitubag. Murag way tao. Clark! Clark! Uy, sinang Migila? Nang Migila? Nang? Ngano? Clark! Si Samantha, Clark! Si Samantha! Ha? Oo, si Samantha. Kay ngano? Naunsa man si Samantha nang? Naunsa siya? Nawa si Samantha, Clark! Ha? Unsay nawa? Basta kay nawa si Samantha! Namigila. Unsa ko nang iyong gipanulti? Gibiyaan ako sa didi sa bahay sa Makadiyot. Kay nagkuha kog utanon sa likod para panudan rong padiod to. Ug sa pagbalik nako, wa na siya. Unsa? Pero, tingalig may giadto lang siya nang. O baka, ni Ardenis palibot. Nalukop na akong tanaw din sa amo, Clark. Sa likod, sa daruhan, nagsusid ako sa among mga kasilinganan din, pero wagit ko nakakita ni Samantha. Ang Ginoo ko. Maluoy ka, Clark. Pangitaon na to si Samantha. Tingalig may nautang na hitabo niya. Diyos ko, Ginoo ko. Si Samantha, ang akong anak. Aling ipagpadasi mong gibati ng Migila. Tuan ang mga tanod o mga kalalakinan. Nangita na ni Samantha sa tibok barangay. O ako sab. Mangita sab ko niya. Muuban ko ni mo, Clark. Dini ka lang ng Migila. Mauli ko sa amo. Kay tingalig na uli na siya. Ayaw. Dini ka lang nang. Ako rin magsusig balik dito sa inyo. Pero Clark... Basta dini ka lang. Maniguro lang ta. May dinis barangay hall kay daghan ng mga tao. May makatanaw-tanaw ni mo. Diyos ko. Ginoo ko. Asa ko pangita si Samantha. Main siya, Diyos ko. Ayaw itugot, Ginoo. Kamay daw tang may tabo niya. Ayaw intahong, Diyos ko. Pader! Usay ni tabo! Nausa man ka! Nagkadugo ka! Sinabi na, siya gid ang mangtas ka to. Siya gid. Unsa ko si Dabiana? Nga buang man to. Siya'y mangtas. Wawawa ka mayabag, Pads. Animal ka to. Ha? Ngano na ginanaw ka man lang? Tabangi ko panuway. Tabang ako. Unsa? Ako? Panuway? 666. Jordi Pads, oy. Unsa man? Tabangon ko ni mo, dili. Masiksiks ka buhanga ka. Nakakita ka ng kadugo ko. Buot kong balbalon sa buhangas na biyana. Ay, animal. Hinaya ang paghunad mo sa kusamad kan hoto. Si Pader, oy. Ay, gibalik ka siya ko. Hinay naman ko na. Hapdos buang. Ha? Tuwa na siya. Buang. 1, 2, 5. Buang. Ay, naunsa matawan niya. Ay, wala tagbuang. Di naman kayo ka. Kuan, dali kay kang ma-high blood pads. Dali na kay kang makapamalikas ba? Mura kag katong tambok nga tindirag di charon. Rejig kag dili pare. Sa? Igo karus ko mo na kung 1, 2, 3 buang nga kab. Ha? Sa di pare. Ngano? Abi pare, di na pwede mamalikas. Pwede, pwede. Nagani uban diyan blood dunay armas? Ano di man ko masuko? Pwede na. Oh, ngano di man? Ha? Ngano di man? Kung masuko? Klaro na kayo. Hilumbi. Iyagaw tani. Si Dabiana. Kanoto. Si Dabiana gid ang mangtas. Mga kinahalan nga. Makita siya sa mga tao, madakpan. Kinahalan yun. Pag-chore pads, oy. Ngano ko taong nakaingon ka man, ana.
Huwag ka ba magtanaon ni nahitabo na ako karon? Tanawa! Napuno sa kinaurasan ng akong naong ug tanawa ang akong leog. May samad agi sa iyang pinakan. Mulalis ka pa na ako, ana? Ha? Kung wa pa na ako, kumuta ang iyang dughan o kuta ang iyang atubangan, dili siya mubuhin ako. Unsa? Muna imong gibuhat pa. Basta usahin mo, oy. Unya, wa siya gilki. Wa siya kanahi. Bebe, ayaw ko na kong iapil sa imong kahanggaw kanoto. Wa na ko lang nahuna-huna ang buhaton sa iyang hugot kayong pagtuok o pagpakunta sa kuliog. O tagas kayo og hait pagyud ang iyang mga kuko. Daw mo doon sa kong kilid. Kay nasabot kong buot na yung kuhaon ng akong kasing-kasing. Unsa? Tinood ang imong gisulti pa din. Tinood gid eh. Asa man di ka, Dr. Mon? May importante kong lakpon, bulog. Mura magdalain mong tingog, Dr. Mon. Pasensya ka. Ikaw rin mo drive? Habi na kong imo kong pabanon. Ako rin mo drive. Tinik lang. Bantay ang rest house. Ay, giubo mo din, Dr. Mon. Wato kang Padre Norman, Dok? Pagi mo ito bagay. Lagi pa minaw itong tingog. Musam to siya eh. Dito mo lang, wamang tubag. Dito panda sa yan sa kinadagan siya. Asam ka to siya. Yay. Nagbinag-o na puros Dr. Monda. Malain na yung tingog paminahon. Nya, tagsal mo siya muda na ako kung mulakaw siya. Mulakaw, sakay day. Mulakaw naman, santoy. Nag-autom dito siya, sakay day. Kung magsakay day. Sakay day, sakto. Buwan mo ko day. Bahala kang doktora ka eh. Masugatan ganin mong mangtasaw. Patadyo ka! Gikasubo ko ng Migila. Pakyas ko og ang mga tanod. Og ingon man ang mga kalalakinan sa pagpangita ni Samantha. Clark, si Samantha. Si Samantha. Hain magkahaga akong anak. Hain man siya. Dili ta magpakuwas paglaom na. Buhaton to ang tanan. Kutob sa tungay mo. Makita lang na to pagbalik. Og mauli nga luwas si Samantha. Mamatay ko ini, Clark. Kung dili mabalik ang akong anak ng adlaw. Mamatay ko. Wa ka gibiktima sa mangta sinang Samantanoy, Clark? Ipalayo lang unta ka na, dungsan eh. Sobra na kayo kang pangis ang mangtas, noy. Mong kinahanglang masumpo ni siya. Kinahanglan na yun. Gusto kong ako may mapatay niya. Aron ikipalimaos na ko is papakardo. Dungsan eh. Sige gilag sa mama, noy. Tungkol silita mo ni Papa. Naluoy na kayo ko ni Mama. Nakasabot ko. Kanong sa'y magibati, dungsan eh. Nakasabot yugo. Pero dili na to madali-dali ang mangtas. Labi na kay gawas nga wa na to sa maili kung kinsa siya. Wa usab gyud ta masayon kung unsa sing klasihas pagkamangtas. O kung ganong way bisan usa nga nakasaksi kung diin siya gikan o kung unsa gyud siya. Oh, sige, dungsan eh. Wala ka pa mi. O ba nang pipila katanod o mga kalalakinan. Kinahanglan makita ginamo si Samantha. Samtang wa pa musawop ang adlaw. Muban ko ninyo, noy. Ayaw, dini ka lang. Tanaw-tanawa lang si mama ni mo. Hindi kinahanglan ka niya. Pero, noy, Patuon ako, dungsan eh.
kaluyas mama nimo. Kamurang iyang mga anak ang makahupay sa kaguol karon nga iyang gihambing. Ni Clark. Unsa? Mau ka rin itabo ni mo, Father Norman? Ni nakita gid nimo ako kahimtang Dr. Mon. Ug binuhatan kini sa mangtas nga si Daviana. Nakasiguro kang siyagad ang mangtas, Father? Di na malalis, Dr. Mon. Nakasiguro gid ko. Si Daviana ang mangtas. Ug yun sa mo sa pagsiguro, Father? Mulalis ka pa din ni akong gidagatan, Doktor. Nakita nimo kini akong kahimtang. Ug dili kini binuhatan sa usa ka ordinaryong tao. Kay mangtas lang makahimo ini. Father Norman. Mga ibadilyo ko sa katilingban. Bisan sa kong misa ug humiliya. Nga bag-amping sila ni Daviana ug kinalang ila kini madakpan. Kay way duha. Siya gid ang tinuod nga mangtas ug wa nay lain pa. Kadiot lang. Ato sa hiluman, ha? Buot na kong ipaabot ni Clark ang atong napanasultihan. Sige ko diya, Tino. Sultis, Clark, sa itong desisyon! Desisyon? Unsa nga desisyon? Konsehal Tino? Clark, mahoy among nasabutan sa konsiho din sa Barangay Tiaw, uban usab sa gihimo na kong konsultasyon sa mga lumulupyo din. Kay maoy gusto sa tanan nga ikaw ang buot namong ihulip sa pwesto ni Kapitan Cardo sa iyang pagkapangu o pagkakapitan din sa barangay. Unsa? No, dili ka na mao, Konsehal Tino. Ang pagkapunuan sa barangay adunay sistema o proseso. O ganang inyong desisyon, wa ka na may subay ni ini. Malay mo desisyon mo. Kadiot lang. Ako na mao'y mapasabot ni Clark sa tanan. Pero, Clark. ang Konsehal, yan nga ikaw ang unang konsehal dinhi sa Barangay Tiaw. Obligado nga ikaw gyud ang musunod sa tunog ni Kapitan Cardo. Mao kanay sistema og proseso kun way eleksyon nga pagahimuon. Pamatiaw sa ako, Clark. Kining buot na kong isulti nimo. Dili lang kini akong tingog. Tingog yung kini sa kiyabagan. Okay. Mabati ko sa buot mong isulti, Konsehal Tino. Apan wa magpasabot. Nga misanong na ko sa gusto ninyong mahitabo. Mamati ko ninyo. Hisabtan ko ang inyong mga sentimento. Hisabtan ko ang inyong gibati karon. Tungod ni problema nga atong giatubang. Apan wa kinahanglan sa usa ka yanong tawo gasama nako ang posisyon. Sama sa pagkakapitan aron ako mulihok. Aron ko muhimo og mga lakang aron masulba ang atong problema dinhi sa Barangay Tiaw og sa tibok Isla Pangandaman. Dili kini maoy mahinungdanon ako. Ang pinakaimportante nga magkahiusa ta sa atong kausa sa pagsumpo sa mangtas. Maunay labing mahinungdanon. Nakita na nato ang epekto sa atong gihimong lakang, sa atong pagtukaw nga epektibo kini. Pero mas gikinahanglan pa nato ang subsub nga pagtukaw aron mulampos kita sa atong tinguha nga masumpo gyud kining mangtas kung kinsa man siya.
O karon, nagdungagan na usab ang atong problema. Niining pagkawa ni Samantha. Kinahanglan nga dungagan pa nato ang atong paningkamot aron magmalampuson kita sa atong tinguha. Maong Konsehal Tino, yan nga ikaw mo'y sumusunod ni Kapitan Cardo isip unang konsehal. Ikaw yun ang may katungod nga musaw sa iyang pwesto nga gibiyaan. Ayaw ninyo guna-una nga inyo kinigihimo isip bugti sa akong nahimo, sa akong gibuhat, sa akong gihimo. Nagbuhat lang ko sa angayan nga buhaton para sa kaayuhan sa tanan. Wa ko'y laing gihangyo nga magtinabangay lang yun ta. Kay nakita na nako ang ganghaan sa kalampusan ni ining tanantang paningkamot. Ug moabot ra ang panahon, itugot lang si Ginoo. Magmalinaw na gyud ug madamlag kining inyong dapit dinhi sa tibuok isla Pangandaman. Kung sarang gibuhat sa mga kalalakinan ni Clark. Gawa sa ilang mga sundang, gidungagan nila ang ilang mga hinagiban nga bagakay dungsani. Isip pangandam kung masugatan nila ang mangtas. O ba? May bang muban ko yung gibiuna ni Clark sa inyong himuong pagtukaw o paglibot sa tibok barangay? Pero, sige na, Noy. Ay kong balibari. Buot kong makatabang. Dungsani. Di ba? Maway mong hangyo, Noy. Nga, ang tanan magtinabangay. Di ba? Gusto ko makatabang, Noy. Gusto kong alam mo ba ni mo? Sige. Sige, Dungsani. Salamat, Noy. Tika, salamat. Kumusta si Nang Migila? Si Nang Migila, tua. Sige, paghapog hilak, Noy. Uba ni Mama. To sa sud sa barangay hall. Taon sab din Nang Migila. Ug sa imong inahan. Manihinong danoy. Nga gusto kong uban nimo. Ang gusto kong makatabang. Aron nga mahupay na ang ilang kaguol. Oh. Ang sakyan ng Dr. Mon. Ni ang doktor. Uban ni Father Norman, oy. Anong niya man sila? Unsab kay ilang tuyo. Nagkamatikod ka, Dr. Mon. Obserbahi ang tinanawan sa mga tao na to. Kaya nga daw. Kung sa'yo mong himatikdan, Father Norman. Sa labtunon kayong ilang tinanawan na to, Dr. Mon, dili ba? Labi na si Clark. Kamagahanggaw ko nila. Nga no, kung sa'yo lang pagtanaw na to, ni ata aron mo simpatiyas kamatayo ni Kapitan Cardo. Ugbuot mo tabang silang problema. Hilom kay silang tanan, doktor. Nga nagtanaw og murag, nag-obserbar na to. Magkiksulti ko nila, Father Norman. Mga kaiksunan ko din sa inyong barangay. Kay hilom kayo mo salabtunon kayo ang inyong mga tinanawan, pero kung sa man karon ang nasa inyong mga nahuna. Kung doon na may mga tao nga nag-influensya kaninyo, kana, inyuhara ka ng desisyon. Kung muto ba mo niya o dili. Pero wa may laing giani si Father Norman, aron mo tabang. Aron mo paabot sa among simpatiya sa kamatayo ni Kapitan Cardo. Og musulti kaninyo mismo, kini si Father Norman, kung kinsa ang mangtas dinis sa Isla Pangandaman. Nga kaganiha pa lang, buot mo patay kaniya. Saan na ganin? Kasama nila mangtas. Kasama din. Father Norman. Salamat, Dr. Mon. Mga kaigsunan, nako dinhi sa barangay Tiaw. Nakita tingali ninyo, kining akong kahimtang karon. Niyay mga bindahi kining akong liog
O doon ay mga garas kining akong naong. Kay kaganinang buntag, gikabagat ko gyud ang mangtas dito mismo sa gawas kumbinto ug buton ta ko niyang balbalon upat yun. Sama sa iyang gibuhat sa tanan niyang nabiktima. Ug mismo sa atong buutang kapitan dinhi sa inyong barangay nga si Kapitan Cardo. Ug nasayod ba mo kung kinsa ang bangtas? Nakaila kay mo niya. Apan mutunga og mawala usab siyang kalit. Kana og wa gyud lain. Si Dabiana nga gituhuan atong buang sud sa dugay ng panahon. Si Dabiana buang mangtas. O kung gusto mong sayran ako sa kinatibukan sa maong hitabo, paminaw mo, kay sultihan ko kamo sa tanan. Clark, nakita kong mipalayo ka sa pundok nga namati sa pagpakigsulti nila ni Dr. Moon ug Father Norman sa mga tao. Tungod kay dili mahiyong danon ako, ay lang isulti bahin sa mangtas na Migila. Kana kung si Dabiana manggani ang ilang gipasangilan, nga mao ang mangtas. Kay dili ko makatuo ni ini. Clark, Kay way labing mahinong danon ako ning higayuna. Nga makita ug mabalik si Samantha sa inyo. Kung hain magani siya karon. Clark o tagbuot, ibalik na ako ang akong anak. Malukoy ka. Ibalik sa amo si Samantha. Nakamatikod ka, Dr. Mon? Nasabot na ako nga uga kaig tinagdan ang mga tao nato dito sa barangay Tiaw. Dahil sa pag-abi-abi sa ubang kabarangayan nga atong giadto. Nagkamatikod ko niya na, Father Norman. Ug mao gani nga nagpadungog ko nila. Nga nara nila kung mutuo ba sila sa tao nga main probinsya kanila. O si Clark ba mo'y gipasabot nimo? Bugo or kaya sila kung di sila makasabot nga si Clark ang akong gipasabot. O, Dr. Mon, may babae nga mibabag sa atong agianan. O, tanawa kung kinsa ka na. Nakaila ka ba niya, Doktor? Di ba nakaila ka? Ang anak na niya itong Migila. Ang kinganlan ug Samantha. Siga kay siyang matang nagtanaw na to. Lain ni Father. Tingalig siya ang tinod na mangtas. Ug dili katong buang nga Dabiana. Isa? Ang akong aramas. Di mo nagmangtas kaning akong kalibre 45. Oh, Dr. Mon. Kalaugon ta siya, Father. Doktor, kalita siya nawa. Oh, usa. Dr. Mon, makamping. Di siya mo paingon, Father. Ako mahibaw. Samantha! Kung ikaw ang mangtas, kung tinuod kang mangtas ug mupatay, gawas! Pakita na ko! Kay wak kumahanlok mo! Ayaw pagtago, mangtas! Nakakita kagid sa akong nakita, Dr. Mon. Ang anak gid katon itong Migila. Si Samantha gid katong mikalit og tunga ug mibabag sa atong agianan. Father Norman, kung tuhuan ta si Dabiana, nga buot mo patay ug mubalbal kanimo ang mangkas. Apa sa atong nakita kaganiya, nga kalit lang mibabag kanato ang anak niya itong Migila, gagingalan og Samantha. Apan kalit lang usab ganawa, ug wa ta masayod kung hain mo paingon. Usay mo ikasulti, Father. Dr. Mon. Managsama kita gunahon na, Father. Gawa mag-inusara ang mangtas. Father Norman. Dr. Mon.
kung kining akong pagpaso-paso dinis gawas, kung gilahos ko paniglakaw, lagmit tatuyok na akong tibok isla pangandaman. Kaya ganiyari kung nagtuyok dinis gawas sa simbahan, naligdas akong dila. 559, naligdas akong dila. Tungod atong hitabo di padir kaniya. Gagibugno siya ni Dabiana og bot balbalon. Madlok na inoong kong maurang usang mahibilin dito sa Suds Kumbinto. Kay daghan na kayong kahibudngan nga akong namatikdan din eh. Daghang kahibudngan. 606. Ay. Ay, usmaron. Hala. Nanimahong dinagkutan kandila. Ay, ginaw ko. Una-una rakanin ako. Unia ka ang mangta sa palibot. Ay, simba ko taon. Pwede ano, oy. Ay, nawag ka. Anong ibo magkungkipyaan din sa simbahan ka ako lang usa. Nanimaho yung kandila. Mangtas! Sinabihan na. Niyasap siya. Kung siya kuno ang mangtasing ni Father Norman. Ano to? Ala. Akong gisangpit. Taon dadabihan na. Kuno mo kapakita. Kung tao ka pangawa. Tama! Si Father Roy! Ay, naman ka, Father! Ay! Father Roy! Asa ka na? Mamatay na yung kayo kanlog. Okay lang untag mabuang, di lang mamatay. Kalain na ka kung mabuang ko. Magubo na ba nas tanan ka ng buang? Makawaw ka. Gamay na pa din ako. Kinigyo sabihan na. Gining buang. Pero tinuod ka ang gingon ni Father Norman nga siya ang mangtas. Murag di man ko makatuo. Pero nganong iya mang gibog noos, Father? Ngano man? Ay! Masa man to? Mura mag may babae nga miyagi. Ug to misuod kong pinto. Alak. Mura magkula kailan to. Mura man to. Kau bang babae ni Kuan? Ni Clark? Katong Samantha. Di ko may mong masayop. Siya gito. Anong biritso mato siya suod kong pinto? Wa siya makikita na ko din eh. Na, masing mabutos pa din ang pakitan siyang bisod. Umantikaan yun ko. Ako doon. Tingali ko sa iyang tuyo. Clark, wag yun si Samantha mabalik din isbay hangtod ni Kurasa. Wa ba mo pagkalanis ang Miguel? Wag yun, Clark. Wag yun. Pero may hisayran ka bang dapit nga iyang adtuan kung doon na siya problema. Ha? Sa sementeryo, Clark. Sa simenteryo? Magpunsa man siya dito. Muduo siya sa lubong sa iyang amahan. At to na siya mo diretso kung mag-uul o may problema siya. Kung mo, magsusita dito ng Miguel. Day! Ay, mangkaoy! Anong bilis yung kagsod? O sa may imong toyo? Uy, ang pultan. Murag musira. Aksyon! Dalion! Uy! Ano magkampultahan ka? Upadong magkagsira nga wa may hangin. Uy! Unsa mo to kasikas? Murag naa sa likod sa dakong samin. Naunsa man ni bayana? Nagunsa man siya din likod sa samin. Day! Nagunsa man ka dihas loyo sa samin. Muran mahinoong kag nagtago-tago ini.
Nagtago-tago. 4, 5, 6. Bigan ini. Uy! Hala! Uy, tao din isluyo sa samin. Ginoo ko. Tinig ito magagikan ng kasikas nga akong nabate. Matras ko. Di murag nagurog na ko. Kusog na kayang kulma sa akong dugan. Kaya man daw nakita na ko sa samin. Hala, murag may tao sa akong likod. Murag na ay tao. Akong lingion. Ani, oops. May tao. Patay. Murag di na ni Mayo na. Suya na kong tanaw balik sa samin. Inanayon lang na ko. Kita man ako nakita. Dako magmata. Yakal ka kay buhok. Mura magongo. Allah. Ako man niya ito. Buang agad ako. Manamin nga ni kong tarong di. Akong tarong mo na kong buhok. Buang ang nagwaya na unay minukong kadlok sa akong itsura. Namin ko, be. Ano yan? Tingi balik. Kukit lagi na. Bida sa ning mata. Budlat. Siga magaini. Kamot! May gawas ka kamot sa samin! Gigito ko! Umuwi ko! Tawag! Kano to? Naunsa ka? Bader! Ikaw! Salamat kay miabot ka, Bader! Tabang, Bader! Tabang! Nabuang ka lagi kanuto. Ayaw ko ginanggawi. Ako na ba, hapit na ba ko puli na kabuang ni mo, ha? May ko kayo skumo na kukuha 2-3 buang ka. Ay ko palaguta. Tinood lagi ta na akong gisulti ni mo, Pader. Lain na ni mo maglagot. 1, 2, 3. Kumo na. Ang kumo na. May kamot laging mituok na ako sa akong pagkatubang sa samin. Kamot sa babae. Kamot niya tong Samantha. Unsa? Unsa tong gisulti mo? Unsa'y kamot ni Samantha? Ang tinood, Pader Norman. Sultihan talang yung tinood. Nakita na ko itong Samantha nga kauban atong ginganlag Clark, ma. Miso din is kumbinto. Pero pagtanaw na ko, wala na ko siya makita din sa sod. Unsa? Unya, unsa man? Wa man lagi tay nakita nga bisag anino lanan ni atong ginganlan ni Mog. Samantha nga miso dinhi. Ato nang nalukop og tan-aw ang tanang suok dinhi sa soul sa kumbinto kanoto. Wala ka magbinuang ni mo. Tinada kong insulti. Tuwi ko. Gikapoy ko kanoto. Gusto ko mo pahuway. Dagdamgo, gidagaw ka lang, buktuta ka. Iotot na, armawa na si mo huna-huna. Di mamatod ako sa Pader Norman. Wala. Kadagan na pagkadlokan din is kumbinto, oy. Punan pang dabihan na nga. Sugsugan kayo, kusog pangadlok. Nga, matod bang Pader nga mahugyaw mangtas. Unya, punan pa ini ron. Unjao naman ako ini. Ay, unsa naman yung pangitabo din ni oy. Wala man ko magkasabot. Wa man po ko magdamgo. Wasag ko gidagaw. Nasayod kong wa magbakak si kanoto. Naibaw kong tinulang yung gipanulti.
Apan unsa kinahitabo nganong iyang nakita si Samantha dinhi sa kumbento. Dili mahimo. Kinahanglan magsusi ko. Maon ni Clark. Maon ni ang lubong sa kumbana nga si Mariano ug amahan ni Samantha. Mingaw man dinhi ng Migila. Ug labong na kayo ang mga sagbot ining iyang lubong. Ug wa mga hapay ang mga sagbot. Nagpasabot nga way mi ani. Kun mao, hain man si Samantha, Clark. Hain ang akong anak. Usa kini katanghaga nga naglibog ko na. Clark, utang buot tapagi ko. Nadlok na ko inihitabua. Nabalaka na yun ko ni Samantha. Kung mauna ni Clark, hain mo ka di ng Samantha. Anong kalit mo siyang nawa? Nadungagan ang atong problema, dungsani. Karon, naglibog ko nganong nawa si Samantha. Wa na ko mahibaw unsay mayong buhaton. Kung si misteryo sa iyang paggawa. Noy, Nasusi na namo ang mga dapit nga posibleng adtuan ni Samantha. Apan wa gid mo siya makita. Diyos ko, Noy, tingog ka to ng Migila. magsusita sa ni. Tigalik unsay ni tabo. Diyos ko! Mang, Migila. Diyos ko! Ngano nang? Clark, may patay lawas ko doon sa babae kinakitaan sa mga tanong dito sa pagatpatan. Unsay? Nadlo ko kay Basin ko na. Posto na nang. Magsusi ko. Imuban ko, Clark. Dinhi ka lang nang. Mga brad, mamaliw ko ninyo ninang Migila. Ayaw ninyo sigbiyay. Dungsan, tara, magsusi ta. Noy. Si din siyang kininoy. Kanak kinoy Rodrigo ug nang bilang. Di na madalis to eh. Biktima gini sa mangtas. Kita rawa oh. May agi gihapon sa pilakar ng iyang liog. Ug ang kili siyang dugan, naukab. Ug klaro kayo. Ang gikuha iyang kasing-kasing oy. Diyos ko, misiaw gid pag-ayo ang mangtas. Wa di gid siya gipili nga oras o adlaw. Kanus siya mo biktima. Tinuodyo ka noy. Wa siya gipili nga adlaw. Ug wa usab siya gipili nga himuong biktima. Mababay man o malalaki. Mabata man o matiguang. Kaya dito sa Pias Barangay noy. Sa Barangay Balimbing. May batang babae usab nga yang gipatay dito. Naluoy ko ni nang Migila. Inahadlok siyang si Samantha kining nakitaan dinis pagatpatan. Nanginhas day kuno taon tong ginganlan og din siyang nang. Dagan sila mga batanon nga nanginhas sa mayunasan. Ug ambot kun unsa kunong pagkahitabo. Nga nawa malagkalit si din siyang. Taon-taon nilang ipangita. Og di ilang nakita. Mao na to ilang nasaksihan nga nahitabo niya. Si Samantha. Si Samantha. Mihimo big pakisusi didto sa tibuok pagatpatanan. Galukop yun namog tanaw dito. Uban sa mga tanod og kalalakinan. Og wa namin nakita. Og bisan tuod. Wa pa na to makita si Samantha. Og bisan wa pa ta mahibaw kung hain siya karon. Dili ta magpakawa sa paglaom.
Dili kami munom. Antod nga makita ginamo siya pagbalik. Ug mabalik siya nimo. Clark! Oy, ngano man eh. Niya may lapok din sa may likod nga bahin sa pultahan sa kumbinto. Maramag nanimahong lang si. Murag lapok sa dagat. Ay, ragod be, akong hikapon be. Lapok yun sa dagat. Sa hunasan ug sa pagatpatan. Unsa? O ganong may lapok sa dagat ang likod nga dool sa pultang kanoto? Mao ganing gisultihan ti kadre, kay wa ko mahibaw. Murag yung agi sa tiil dre. Murag tuno ba? Unsa? Hala dre. May nakitaan ra bang patay nga babae sa pagatpatan dito sa barangay Tiaw? Tingalig! Oh. Nganong mituto ka man ako, kanoto? Ha? Nganong mituto ka nako? Nakaymuta, Dre, oh. Buang! Wag ka may bong, Dre. Nganong may lapok nga gikan sa dagat diya sa likod nga bahin sa kumbinto nga dool gyud pultahan? Nganong hibuong manggo? Kuan manggod, Dre ba? Imposible manggod nga may lapok gikan sa dagat nga maana sa likod. Kay layo magutas dagat. Mao nang imposible, di ba? O ganong gisultihan man ko ni mo ni Ana? Hasta tong may nakitang patay sa pagatpatan dito sa barangay Tiaw. Kuan, kining gisultihan lang. Narabay tinanawa ni mo, oh? Tuslukon ko gina mataharon. Na, mutusdek mangginag matuslukan ko na. Ayaw taon ri, oy. Mabuta ta na. Lain man kung kag tinanawan ako. Unsa mang lain na dre nga wa man. Shut up! Ha? Hilom! Ha? Limpyo hito dito, be. Kay lang si manggaha. O pagsusi sa mga kabalayan nga dool din his kumbinto. Basig may nagbinuang nato din he. Basig may nagbinuang. Ito. Ha? Tuit ka karon. Wa ka makadungog sa kong gisulti nga nagsigi ka man gihapog tutok nako. Unsa ka na itong imong gisulti nimo, Pads? Usban ra god. Langsiha gining lapok sa dagat, oy. Makapahibong man yun kung anong naabot ning lapok din eh. Layo ra gumis dagat. Hay! Hala! Dili ka tuagi ni Father Norman. Naun sa maning kumbintuha, oy. Kadaghan na bang kay bulungang nahitabo din eh. Di naman masabot. Pod! Pilakaw na po si Dr. Mon. Pilakaw naman. Isakay na po di si Dr. Mon. Ugwa manan ako. Asa naman po ito siya paingan, oy. Makapahibong ng yun ni Ron. Yung nangaging mga addaw na. Kay mo kalit siya lakaw. Hapit di na lang galit mo sulti ako. Asa mo siya paingon. Unsa man kaha ka importante ang iyang lakaw. Wa man gud manhi ang amo nimong Dr. God. Bulhuga ka. Batia paminaw ng imong sigurado ka, Tot? Ha? Wa man eh? Unsay tot? Ha?
Nga kanuto man ang akungan. Ngano, di ka buktot. Kaahak baya ni mong bulhoga ka. Tusdikon guro ng mata ni mo. Maduha na yun ang bulhog ni mo ron. Tusdikig suway, kay sapsapan ko sa blang buktot ni mo. Bidan. Basta magituyo ni mong bulhoga ka. Ay, suri-suri lang to. Tuot na siya. Sinawayay man tao, sinawayay. Sinawayay. 6 minutes. Doon nagikuding ka dahil tabo ba? Ay, kanuto lagi ako nga, dili tot. Tos dikan ko naman ang mata ni Morona. Aw, kung di ka gustong tot akong itawag ni mo, ay kung tawag ang bulhog, kay di bulhog ako nga. Mao maginay tawag sa imo nga mong doktor ni mo. Misuon naman ko. Hasta Father Norman. Ikaw ba? Basta kitara, ay kung tawag ang bulhog, Al ang itawag na ko. Al. Al. Mo na'y angga ni mo? Kibaw lagi ka. May magbugo. Kaprahit na ko. Kabaw magi kumuihap. Kibaw man gani ko kinsay tinuod mo ngan? Oh, mo ba? Kinsa mo ko rin tinuod ako ngan, be? Al ang sinugdanan, no? Oh, Al. Be, unsa mo ko rin sumpay, be? Aron matibok ako ngan. Ha? So yun. Sumpay. Al Muranas. Basta mo na itong sabot, ha? Ang akong itawag ni mo, Al na gyud, Al. O ang imong itawag na ko, aron nindot paminahon, kan. Aw. Kan, ha? Kan. Way blima mo. Kan. Way blima. Basta sabot yun, ha? Lagi. Pero, nganong niya magyug ka, Al? Kana da. Kay ganahan tayong mutubag, anak. Kan. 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 Nindot paminahon, oy. Bitaw kan. Si Father Norman, ni mo ba? Ha? Si Father? Ambot ng Father, oy. Manira man na pirmi siyang kwarto dihas taas sa kumbinto. Di, gyud kuno na kana. Di ko kana kwat lisod ispilingon. Ako lito ko na. Sige. Di gyud kong kahibaw og mulakaw na kay maybong lang ko unsay kanang usahay ba. Nga moabot lang na siya diretso. Abot sa diretso dinhi. Ana ba kung maybaw nga may gilakaw din na siya? O ba? Parehas teta. Hasta dito sa rest house ni Dr. Mon, mukalit mo siya sakay. Ha? O sa'yo mukalit o sakay? Mukalit pa siya sakay siyang auto ba? Mubiya na yun. Aday kumingong mukalit siya og lakaw kay nagsakay pa siyang auto. Maupod. Correct yun. Bitaw, dalion taning atong istorya, be. Kay, basig makita ang Father, masuko ra ba na siyang mudawat kong bisita sa kumbinto? Ay, mau pa? Maupo na si Dr. Mon, oy. Pero, di mo kumusod. Ninher mo ko sa gawas. Sulti na kung sa'y tuyo ni mo, Al, oy. Oo, kan. Sulti na ko. Hey. Abin mo ba? Kita ramgi makasinabot kay pulos man ta nangamo. Ikaw, ang imong amo, si Father Norman. O nga ako, si Dr. Mon. Sulti nagdiretso, ay? Ayun, laki. Kuan ba? Kining... Hey. Muragi kapoy naman ko ining akong trabaho nga way buhat dito yung Dr. Mon, oy? Mau ba? Kung mau, parihas detal. Hasta ko, gilaay na din sa akong pagtabang-tabang ni Father. Samot na kay, wako sildo din oy. Kaon lagi ako din Tadako kong lamoy. Punaan pang nagkadugay, mura nagdili na pari si Father. Ha? O say murag dili na pari si Father? O sagoy buoti mong ipasabot kan? Ha? Unsa kan? Sibulong ka lang gikasulti ni Kanuto diya silawom sa punuan sa Nara sa likod nga bahin din sa kumbinto.
Ngano nasuroy magkana din hing bulhuga? Murag nagduda ko na yung duhada. Kay murag seryoso kay sila nga nagsulti. Nagpanglingi si Kanuto dinis taas kumpinto. Murabag nagbantay nga dili na ako sila makita o mabati. Hungaw man akong tihol. Pads, ni aday ka sa ubos kong binto? Punsay tuyo ni bulhog nimo, Kanuto? Kuan Pads, kuan der. Diretso ako sa pagtubag. Unsay ang tuyo nimo? Suroy lang kang iyang tuyo ni bulhog din eh. Ganong si Kanuto ray iyang gipakigsultihan. Ganong murag dili sila buot nga makabati ko silang istoryahan. Kinahanglan may baho si Dr. Mon ini. Kinahanglan yun. Hapit na mo kami, Clark. Pero hangtod ron, wapag yun si Samantha. Nakasusi na ko sa duol ng mga barangay din sa barangay Tiaw ng Migila. Og namalihog ko nila. Nga kung makita nila si Samantha, mutaho na yun sa barangay hall. Clark, nabalak ako. Tigalig dili na nako makita pa si Samantha nga akong anak. Nang? Samantha! Sam! Diyos! Samantha! Samantha! Clark, si Samantha ang akong anak. Relax lang, Namigila. Relax lang. Ako rin bahala ni Samantha. Pero ganong gikuyapan siya. Unsa nahitabo niya? Unsa man? Clark. Papawayon lang una nato si Samantha nang. Dili una nato siya disturbohon. Pero Clark, tiin siya gikan. Nganong karon lang siya mabalik o kanong luya kaayo siya. Oy laing makatubag niya na sa imong mga pangutana nang. Siya ra. Clark. Ang may nungdanon nga niya na siya. Nauli na siya. Ugway daw utang nahitabo niya. Nakasiguro ka ba, Clark? Ngaway nahitabo niya? Nang Migila. Diyos ko, dingikan si Samantha. Yanong nasabot kong murasigikan sa halayo nga biyahe. Kinuha ko, wa baka siya binuangi. Wa baka, Diyos ko. Wa siya gigasulti kung diin siya o kung usay na itabo niya, Clark. Wa, Konsyal Tino. Kaya sa pag-abot niya sa ila, nalupog siya og nawadaan sa panimot. Usa. Pero wa kabay na matigdan niya nga sabad o bunog siya lawas. Tibaan nga may nagbiduang niya. Ambot lang, Konsyal. Wa ko'y katungod nga muhimo niya na. Ug wa ko makasiguro. Pero manginaot lang ta. Nga wa siya binuangi. Clark. Apan gisultihan ko sinang Miguela. Nga hilingon ang lawas ni Samantha. Maayo lang unta kung wa siya binuangi, Clark. Inaot lang ta, Konsyal. Kay kung may bawaan akong may nagbinuang niya.
manubag yun ako ang naghimo sa ingon. Clark. Wa pa matog si Kanoto. Muro siya dunay gipanidaan. Ano nanukto ka pa mangyod? Nga abli man lang pultan din sa taas sa kumbento Kanoto. Ang ako nga basig makadisturbo ko nimo, pader. Nakakita kagid nga naglingkod ko sa lingkuranan. Ugway gibuhat. Unsa bay tuyo mo? Musod ko, pader. Sod. Kailangan ba na imong aaw eh? Gusto nga kinaiyan na mo, babe. Sige bag... Kuan, Pads. Sabay tuyo mo? Kaning. May mo bag dili ko dinhi matog sa kumbento? Mahimo ba, pader? O gano'n man. Sa mahinungdan? Kuan. Kining. Nahadlo ka na ako? Ha? Nahadlo ka na ako? Ngano kung madlok man ko nimo, Pats? O mo na diha. Kuan. Unsa may rason nga di ka mamatog din ha? Unsay rason ka no to? May gipamati ko no ang iyang uyuan o ang kinahanglan kini nga iyang atimanon. Nagtuo tingali siya nga wa ko magkasabot. Wa ka pa makailan ako Kanoto. Wa pa. Ako'y kangit-ngit sa daan. Layo-layo para ba ang bahay nilang Tiyo Monikoda? Agoy, hawa na. Nag-awit na sab sa ilang pambansang awit ang mga iro. Ay, miuwang na po sila. Timailhan nga ng gawas na ang mga daotang espiritu ning gabiona. Dili pa mo. Kinalang magdali ko. Kay mingaw na raba ang palibot. Wa na'y nagtikaw-tikaw bisan sayo pang kagabion. Ang gikulbaan na ba ko na nanimbaw ang akong mga balhibo hasta ang akong mga buhok sa likod nga bahin mura kibira paingon sa itaas. Ginoo ka tanimahon din ang kutang kanila tinailan nga niya ang mangta sa palibot. Diyos ko yung taon ayaw Ginoo. Diyos ko. Ganun wa ka pa man matug. Nang migila. Nagkalawom ng kagabion. Kibantayan ako si Samantha Clark. Kaya nabalaka ko niya. Kinahanglan kang mapahuway nang. Total. May mga tanod na nagbantay din is inyo. Ang ako nga, miyapit lang ko din og nagsusi ko. Kung mibango na ba si Samantha. Sukad niya niya sa iyang pag-abot. Wakit Clark. Mao ka hinungdan nga nabalaka ko. Natlok ko. Naibaho ka ba nang? Na may gisulti ka na ako. May nakasulti na ako na nga. May nakakita ni Samantha dito sa pagatpatan. Unsa? Unsay sa pagatpatan? Nang. Hinaya imong tingog. Kitingalig may makabati na to. Clark, unsa may buot mo ipasabot? Unsay? May misikreto na ako. Dili palang ginugay. Nga may nakakita ni Samantha nga dito sa dapit. Din makita ang gipatay nga batanong babae. Nga ginganlan og din siyang.
Nakunsa makuno siya dito, Clark, ha? Nakunsa makuno siya dito suma sa nagsulti nimo. Nagmigila, wa ka ba'y himatik na ni Samantha? Sukad pa sa una. Nga may nag-abay niya. Ha? Unsay nag-abay? Oo, ako makasabot. Wa ba'y dautang espiritu nga nag-abay ka niya? Unsa? Diyos ko. Clark, unsa ko nagkipanulti nimo? Wa ka ba'y matikdan? Nga ingon ininang. Sukad pa sa una ni Samantha. Wa yun, Clark. Kung mao, lain usab kining tanghaga na to. Kung nga nung kalit lang nga nawa si Samantha, og diin sigikan. Og kung nga nung ingon na siya ni ini kaluya. Clark. Kalimti ka ng butanganan. Ayon kining isud pa sa imong buot. Mangutana lang ko, kung gihimo ba nimo ang akong giingon nimo? Gani ha? Nga paghiling sa tibok lawas ni Samantha. Oh, Clark. Unya, may nakitaan ka bang mga katingadan o dili kasarangan sa iyang lawas nang? Doon na ba? O baka, simba ko, wa ba'y mga timailhan nga gihilabtan o gipanamastamasan siya? Ha? Nang nagila? Wa, Clark. Nakasiguro ka ba nang? Oo, Clark. Nakasiguro ko, ana. Salamat sa Ginoo kun mao. Clark, unsay imong hunahuna og pagduda sa nahitabo ni Samantha? Ambot nang. Ambot. Clark. Pero sukad. Karon pa ba kini mahitabo niya? Karon pa, Clark. May mga ideya ko kung unsay nahitabo niya. Pero mas maayo yun nga ikasulti taon na siya. Kaya siya mo'y nagtasa iyang kagulingon. Clark. Ang ako lang gikabalakan ko na. Kung unsa, Clark. Kung wa siya siyang una-huna og kaugalingon, ining kalit niyang pagkawa og nahitabo niya. Diyos ko. Kung ingon ni anak nahitabo, Clark, unsa man, ha? Clark. Dili baga, isultihan ko ikaw nang. Nga may sikreto na ko. Nga may nakakita ni Samantha nga dito sa dapit. Diin makaplagi ang pating lawas di atong dinsyang. Nga lain usab nga biktima sa gituuan ninyong mangtas. Ginoo ko. Diyos ko. Ang buot mong ipasapot, Clark, nga si Samantha, nga akong anak. Ayaw nagipadayon. Kanang buot ni mong isulti na magila. Ayaw ka pala ka nang. Kaya wag yung pagtuog, bisan kamay na lang. Na si Samantha ang mangtas. Wa gayod. Nakasiguro ko, anak. Mayo kay niya ka na sa barangay hall, Clark. Nagpaabot ka rin mo ang mga tanod ug ang ubang mga kalakian. Sorry, Konsyal Tino. Nadugay ko. Nagsusilang ko sa kahimtang ni Samantha. Unya, kumusta siya? Maugyapon, Konsyal. Wa pa siya mauli sa panimutang to, tigaron. Usa. Usay huna-huna ni mo, Clark. Sinitabo ni Samantha. Nganong naingon siya ni? Hindi kasubo kung wa ko'y katubag ni mo ni Ana, Konsyal Tino. Wa pa siya mauliis panimut. Tingali, ana na kun ikasulti ko na siya.
Clark. Konsyal? Ngano? May problema ba? Abot kung usaon ikaw sa pagsulti ni. Naglibog ko kay suod mo si Samantha o Miguel. Ha? Unsay? Unsa ka na, Konsyal Tino? Ayaw pagpanukos pagsulti na ako. Kung unsa man na, andam kong mamati. Pero, Clark... Sulti, Konsyal. Clark, pasilo ako kung makapangutan ako ni mo rin. Sa unsa, Konsyal? Dili ka si Samantha ang mangtas. Konsyal? Clark, pasilo ako kung nakasulti mo ko ni mo rin. Kaya dili palang gidugay, may misulti na akong sikreto. Nga may nakangita ni Samantha ganito sa pagatpatan. Diin makaplagi ang patay lawas ni siya. O kinsay nagsulti mo, anak, Konsyal? Kuan, kining... Si Apyot ba? Siya ba? Kay may sikrito usab siya na ako, anak. Kay may sikreto sabi siya di mo rin. Kung mao, siya usab day may sikrito kuno nimo. Pero sa iyang gibuhat karon, dili na kini matawag og sikreto. Kay gawas nga gisayran ko niya ini. Gisayran ka usab day niya. Ug mahimong gawas nimo ug nako. May lain pa usab siyang gisultihan labot ini. Clark, ikasubo ko kung nagasulti mo ko ni mo rin. Ang ako lang... Ay nagipadayon ang buot mong isulti, Konsyal. Isabdan ko ikaw. O dili ba? Nga ako usab. Kanhi, naan nga mao ang mangtas. Clark. Sa pagkamatngon ako, human sa trahedya sa dagat. Nga akong nagyan. O human ko makaplagi sa taga-barangay Tiaw. Maunay akong hibawan. Nga ang tanan. Nasuspitsahan sa pagkamangtas. Apan magpaniguro ko nimo, Konsyal Tino. Nga way usa sa mga taga-barangay Tiaw nga mangtas. Wa ug wa gayod. Nakasiguro gyud ko ana. Andam na ang mga tanod ug mga kalalakinan, Konsyal Tino, sa among pagtukaw ug paglibot sa tibok barangay karong gabihon na. Usbor ko, Clark. Pasilo ako sa mga nasulti na kong ganihan bahay ni Samantha. Waki ang ngayang pangayuan ug pasaylo na ko, Konsyal. Ikaw, Jod. Ikalimtin ka to. Salamat, Clark. Pero tingali, kung may panahon pa, pakikitaan ko si Apyot sa ila. Pakisayran ko siya. Kung kinsa pa iyang gisultihan, bahin sa iyang gisulti, may tungod ni Samantha. Kay gusto kong sukit-sukiton siya. Kung kinsa gyud ang tinud-anay na nakakita ni Samantha sa pagatpatan, diin makaplaging patay si din siya. Bisan lawom ng gabi wa pagid matog si Dr. Mon. Sige pagtukar si piano sa maong tukar, iyang giingon, iyang gibuhat para siyang asawang patay na. Naglanog-lanog sa tibok palibot ang maong tukar tungod sa kamingaw nas kagabiyon. Nindot paminahon ang maong tukar, pero subo kayong pamation.
murag makagoon. Uy, wat na. Ihulong siya tukar sa piano. Oh, murag magawas. Kinahanglang di ko niya makita. Nagtuo tingali si Bulog nga wa ko makamatikod niya. Nga naniid kung unsay akong gibuhat. Ayaw lang gyud pagpakasayop, Bulog. Ayaw lang gyud. Kay tingalig mahayan mo sa tibuok mong kinabuhi ang tanan. Ako ni, si Father Norman. Ikaw din, Ray? O nagisama ni mo kahanggaw, kanutuha ka. Hilomoy, alingisig. Alingisig! 1, 2, 4! Alingisig! Mamatay na yung ko ini! Mamatay na yung ko ini, Pats! Nganong wa ka pa man matug, nang Miguela? Laom na kayong kagabi no? Gibantayan ako si Samantha, Clark. May pipila ka tanod, o kalalakinan. Kaniya nagbantay sa inyo. Wa kay angin kabalakan. Kay naa sila nga, o katanaw-tanaw ni Samantha. Kay naa, murag, giagwanta lang ni mo ang imong duka. Nagpaabot kong may mata siya, Clark. Aron pakisayran kung unsay dahita po niya. Ug usap pa, nabalaka ko inigmata na ko. Masig mawa na usap siya. Ikaw, Gidnang. Gisultihan ko na ng mga nagbantay ninyo. Kung unsay ilang buhaton din kung magkinaunsa magani. Ginoo ko, Clark! Tingali ko sa'y dahita po sa akong anak! Clark, si Samantha! Relax lang, Sam. Kalma lang. Imna dayod kinikilit-kilit na tubig. Samantha, anak! Clark ang akong anak. Ay, nagkabalaki si Samantha ng Miguela. Nakarelax na siya. Ang ako nga, mupahuway ka na. Ako na'y mangunay sa pagbantay ka niya. Maong katug na lang nang. Pero dili ko mahimutang nga maghuda-huda ni Samantha. Sige kaingon ko na nang. Ako'y mangunay sa pagbantay niya. Wa na kay angayang kabalakan pa. Salamat kay nagatuhog na si Nang Miguela. Og nahinanok na usap si Samantha. Kinuo ko. Unsum kanina hitabo ni Samantha. Nganong naingon siya ini. Nganong kalit lang siyang nawa. O kalit lang usap kami tunga. Tiin man siya. Hello, Kanuto! Ayaw kong patuhua nga mo na nahitabo ni mo. Tingali ka tong Dabiana ang nagbinuang naghadlok ni mo. Pulos ka lang hinanggaw da. Nganong maginanggaw pa man ko, Dre? Nga, di ba matod ni mo? Hanggaw naman kong daan? Maayo ka na hibaw ka. Kay imo man kong Hilom.
Sige. Ano mo tuo ka na ako nga si Dabiana na itong nagbinuang nimo? Og dili ang mangtas, tara, mag-uban ta. Magsusi ta. Magsusi yun? Oh, aron nga mo tuo ka sa kong gisulti. Kay dugay na sa kong nangita niya ng buang nga Dabiana. Tara. Ikaw lang, Dre, oy. Ani lang ko sa kumbinto. Oh, sige. Anhi ka naman lang ka, ha? Singgit lang niya, ha? Kung anhiun ka sa mangtas. Nanay. Naanasap, Dre. Nag-awit na po ng mga ero sa ilang pambansang awit. Naagyot sa atong palibot ang mangtas. Mahimo bag hilumon ani mo yung baba ka no to. Kasi nalimot ka. Nga mas kadlukan pa ng naong nimo kaysa mangtas tungod sa iyong pagkabuktot o pagkabudlat o mata. Sakita sa nimong manulti, Dre. Ayaw lang kalain ako, ha? Sakita. Kanoto. Kaigo lang ko ng sultis tinood. Dili ka makapangulipas, anak. Mangtas! Ang mangtas! Ano sa'yo ang mangtas? Tingog ka ron ni Dabiana Kanoto. Dali. Tuwa dito magagikan ang iyang tingog. Dali. Papapapapapads? Nangurog ko. Papapapapads. Hilom niya. Ayaw kong tawag papa. Kay dili ko ni mo amahang buanga ka. Papapapadir ba? Mamalik lang tas kumbinto kayo. Jabaran! Murag magmailang si. Murag nanimaho mang dugo. Ha? Tuod. Nanimaho lang si sa dugo. What? Dalawa! Irog. Atong iwagan ni Ningso. Oh. Patay, pater! May patay! May patay! Oh. Dili kay katorang patay. Inyong nakita ni Kanoto ang patay. Sumayag ng gabi, Father Norman. May lain o sang patay dito sa barangay Kuma. Sa kapatan o babae, may lain o sang patay dito sa barangay Kabulihan. Nga usak kalalaki. Diin sila. Nahiagom usab og mga pinaakan sa ilang liog og nababaw sa mangkilid sa ilang dukan. Nasama sa naandan, ituhuan sa kadaghanan, nagikuhaan kihapon sa ilang mga kasing-kasing. Unsa? Kung mao ka na, ning mga nanglabay mga adlaw, subsub kaayo ang pagpamatay sa mangtas. Nga sato pa, wa mo epekto ang kausa nagipanguluhan ni Clark o sa mga taga-barangay Tiaw. Gusto ka, Father? Ug mas misiaw na hinuon tungod sa maong kausa. Dr. Mon. Og makaingon ka nga mas migrabe na hinuon ang kabangis sa mangtas sukad na umul ang maong kausa nila ni Clark. Sumasambot, Dr. Mon. Ngawa mahiuyon ang mangtas sa pundok nga giumol nila ni Clark, mao ba? Maugyo ka na, Father. Ug inay nga masulbad ang atong problema din sa Isla Pangandaman. Mas nagkagrabe na hinoon tungod ni Anang Clark. Hayag naman di ay. Mubangon ko. Taas na dayong adlaw. Ug ako lang dayong usa nga natuog din sa tigbayon nila ni Samantha.
mata ka dati ay, Clark. Sinang Miguela. Maayo kay dahig mata ka na. Nalangan kong mata nang. Ay, unsaon nga hapo ka mag-unpirme tungod sa inyong pagtukaw magabi eh. Bitaw. Pero, huwag kaso. Para manis kayuhan sa tanan. Ay, pamahaw dati ay, Clark. Mga pilang ka ako atong pinaig ninyong mais nang. O, napa ba mo atong luyang linaga? Ay, naa pa may pinaig nga mais ug luya. Pero mas maayo tingaling mamahaw ka una aron ba malagsik ka o makabawi sa imong kahapo gabi eh. Mga pilang sa kuanang pinaig nang. Wapon sa kugutuma. Nahala sige ikaw. Pero pwede raha kung mamahaw ka ha. Kay may kanon og sudan naman diha. Muingon ako nang kung gutom mo na ko. Na, sige. Salamat kayo nang ha. Ay, way sa pa yan, Clark. Mamigela? Oh. Clark? Nang, si Samantha. Unsa ko ng inyong kiingon, ma? Clark, nga nawa ko din hibuntag pang sayo. O kagahapon pa sa sayo usab nga kagabi o napalik. Mao ka na'y tinuod sa mga. Diyos ko. Nakasiguro ka ba, Sam? Huwag yung kayo na hinumduman. Nga nibiya ka dinis inyong bahay. Huwag yung ko'y nahinumduman, Clark. Sam? Ang ako karon nga sama da sa ordinaryong higayon nga mimata ko. Ay, Diyos ko. Naibaw ka ba, Sam? Nga doon na'y nagsulti. Nga may nakakita ni mo nga naadto ka sa dapit. Diin makaplagi ang patayng lawas sa batanong babae nga ginganlan og din siyang. Mao ka da, Samantha. Unsa? Ginoo ko. Diyos ko. O unsay buti pasabot ni ini, Clark, kung tinuod ang iyang giingon. Nga ako ang mipatay ni Densyang. Nga ako ang mao ba, Clark? Ako ba ang mangtas? Ako ba? Anak Samantha. No. Ayaw pag una-una, Anasam. Kaya nakisiguro kung dili ikaw ang mangtas. Kaya ang mangtas, huwag giila. Kaya kung ikaw pa ang mangtas, dugay mo na usab nga gipatay sinang Miguela nga kaugalingon mong inahan. Pasag na natong mas makapahuway pa si Samantha ng Miguela. Dili lang sa nato kayo siya disturbohon. Kay nahasol og nagbalaka kay siya. Uman nato say sayis na itag. Nahatlok ko, Clark. Nahatlok ko. Huwag tangay ka ng imong kahadlok nang. Kay dili na makaayo ni mo. Magtinabangay inuunta. Magtinabangay tas pag-ampo. Ngagiyahan tas sa Ginoo. Nga unta. Mugawas na ang tanang kamatuoran. Nga angayan natong may bawaan. O mahunong na kining kamatay sa tibuok isla Pangandaman. Clark. Ginoo. Unsa ka tinuod ang tanang kisaysay nila ni Mama Miguela o Clark nako. Nga nang huwag ko'y nahinumduman sa tanan nilang ipanulti. Dili ko makadawat nga ako ang mangtas. Dili, gyud. Mayo kay naulian na sa iyang primot si Samantha, Clark. Nalipay tuon sinang Miguela. Nga nabalik og naulian na si Samantha kung si Altino. Apa nagpabiling tangaga, dili lang niya.
ug lakip usab nako. Nga siya, way kalibutan sa tanang nahitabo niya. Usa, Clark? Butang kini, nga nagdugang sa problema. Gikasubo ko nga kung usa man ang among problema din sa isla, Clark. Imo usap kini nga nasinati. Ayaw ka na guna-una, Konsyaltino. Kay nahimo na kamong kabahin sa kong kinabuhi. Kay usana kay gayon, patay na ko. Tungod sa trahedyas kadagatan, gaamong nasugatan. Apa nabuhi pagbalik. Tungod sa inyong kaayo dinhi sa Barangay Tiaw. Clark, hangtod ka sa apa matapos kining tanan, Clark. Hangtod ka sa apa ka. Kinuo ko. Unsam kining tanghaga dinhi sa isla Pangandaman. Naibaw ko, Ginoo, nga gitugutan mo kining akong paghidagsa ning maong isla. O kung unsa man ang imong tumong niini, itugot. Gabisan sa akong pagkaubos. Mahimo na ko ang mga butang nga mahasubay sa imong kabubuton. Alang sa kaayuhan sa tanang taga-isla Pangandaman. Kay giangko na ko. Og nahibaw ka gyud Diyos ko. Wa gyud ko'y mahimo. Kung wa ka. Maong tapangi ko. Tapangi ang taon ako. Giyahi ko sa tanang higayon. Og sa ngayon akong pagkabuhaton. Alang sa kaimong kahimayaan, Ginoo. Maluoy ka. Pads? Oh, unsay tuyo mo kanoto? Kukuan, kining manangin unta ko nimo balik nga. Muadto ko sa akong uyuan nga nasakit. Maining adlaw na lang ko muadto kay buhag masugatan ako ang mangta sa daan, makita na ko siya og mailhan. Nanganti ka ba kanoto? Nangante? Unsay nangante good pants? Tingalig nalimot ka. Ngaway gipili nga higayon o adlaw ang mangtas. Maadlawan man o magabi. Nga kunbot gid siyang mupatay gid siya. Kuan kining ayon lang ko kadlo ka papad sa anak gods. Iimo man ko samutan man ko nimo. Oy, dagan na kay ko kupag-kupag nga nanubo. Wa ko ikaw hadlo ka. Gipasidan-an talang ka. Kay tingalig patay ka na onya mahibalik dinis kumbento. Kucha? Si Pader, oy. Tiwasan kita. Tiwasan. 001. Tiwasan. Lukon kita maayo. Sa gikaingon ko na nimo, wa te kahadlo ka. Nagpasidaan lang ko nimo, aron mag-amping ka. Mauglaruhan ang lakaw nimo. 1, 2, 3. Kasabot ka? Pader, ay. Yaw-yaw siyang numero, Pader, oy. Kung may gano'n akong lakaw, Pads, kalimog ba na, oy? Basta, una-huna pag-aya ng akong gisulti nimo. Kay tingalig nagtuo ka. Nga wa ko masayod sa tanan mong sikreto o gihimo. Pader! Naunsa man taon ni Pader, oy. Ay, dungagan may noon niya ang akong kahandlok. Dagko na kayo ning akong upag-upag. Butoy pagyadig maayo ba? Ay, pero, unsa man tang iyang gingon? Sabtununon man kay to. Basta, una-huna pag-aya ng akong gisulti nimo. Kay tingalig nagtuo ka nga wa ko masayod sa tanan nimo mga sikreto o gihimo. Hala, naibaw ka siya nga hilom
nga nakikita na ko si Clark ug nagpakisayod ba niya? Naibaw ka siya? Mula ka ako, Bulhog. O ayaw na yun usba pa ang pagbiya mo din sa rest house. Nawa ko. Ha? Nagtuog kang wa kumasayon. Daghan kong naibawa ni mo, Bulhog. Mao nga pag-amping yun. Oh. Huwag ka man makatingog. Na, may tiyog na ko, Dok. Gago. Hanggaw. Hay! Ahak na si Dr. Mon, oy. Ikaw man taglit sa istorya. Kaging ko na. Nakamatikod gina tingali ni siyang napaminaw lang ko niya. Ahak to eh. Hey! Wa baga siya sultihin ni Pader, no? Nga dito ko sa kumbento o nagkikita ni Kanoto. Wa makatingog ug mikaging ang buang sa akong gisulti. Kinahanglang mag-amping ko sa akong mga lihok. Kaya tingalig mamatikda niya. Kung unsa gyud ko nga pagka-doktor. Maayo kay ni Aka Clark. Kay may pakigsultihan di ko nimo. Ang ni ako kay mangumusta ko nimo. Mangumusta god. Okay raman ko. Mura man hinuon ko nasakit alang nimo. Bitaw, kumusta? Wa kay gipamati. Ikaw gyud. Okay ra lagi ko. Sigurado ka? Oo. Naunsa man na siya, oy. Salamat kun mao. Ang tuod. Pausa ditong imong gingon nga may pakigsultihan ka na ako. Oh. Bahin sa unsa? Kuan. Sa gisulti ninyo ni Mama Micaela nga nahitabo na ako. Ha? Unsay? May nahinumduman ako, Clark. May nahinumduman ako. Unsay nahinumduman ni Samantha? Sa laing bahin, unsa man gid ay nga pagkatawo ug pagkadoktor kini si Dr. Mon? Ug unsa man usab nga pagkapari si Father Norman? Mga higala, at ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mangdas. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Og mga to ang part 5 sa Mangtas, no? Yan ay comment dahil po ito nga sa niagi nga ang wa niya mapaminaw ang 6 ang iyang paminaw na ang 6 hangtod sa 10
ug sa katapusan, no. So mo to nga kalimot ko sa pangalan, no. So abang-abang lang karon, no, kay hapit na ang part 6, no. Kay part 5 naman taron. So part 6 na sunod. Okay, thank you so much for watching. O God bless sa itong tanan mga kalisino, no.